Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag na natong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes no? Sa dos na sa buwan sa Hunyo, tuig Hulyo di ay. Tuig 2026 no mga ka-followers no? O karon din no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon, o sa dili pa di ay, shout out day ko no sa tanan nga nagsunod ang dramahan no? Sabi is love you, salamat kayo sa pagsubaybay no mga ka-followers. Salamat kayo no sa pagsunod sa mga sugilanon nga gikan sa Arami Drama. Salamat kayo no. Palihog din ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload ng mga sugilanon o mga sumpay. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Part 7 na ta no mga ka-followers no. Part 7 na ta. He is love you. Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Marva Alvarez. He is love you. Dawat ka. Oo. Pero, ato na tas banyo. Ato ta maghinatagay dito. Ali, kupot na ko. Aron nga, dili ta matumba. Ali. Adiyot, adiyot mo. saban. Agbay lang ko, agbay. Agbay. Sige, agbay. Dere. Tana. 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 Duha na ta manimaho ini kalaki ha. Ma'am, diyan sa kana mo ha. Ako lang mo trapo ni niya. Nya, kana diha ako lang trapo ana. Dili ko man ako limpyo ni kapitan. Wake up. Kabuutan niya. Gusto kong maglagot siya ang itsura. Pero makapabili pang niyang batasan. Makalagot. Dili na lagi ko. Dili na ko mahimong padasa sama ni mo kitsura, Piolo. Bisan unsa ka pakabuutan. Dili mahitabong makagusto pa ko sa sama ni mo. Unsa ba akong gihuna-una? Mayong pagbuminaw sa Lex Ngano na ko una man ko nga makagusto ko niya. Una, may trauma na ko atong dagwaya. Ikaduha, estudyante na ko siya. Mao nga imposible gyud. Og usa pa, may nakagusto sa to siya na ako nga wa man. Ma'am. Kagwapo gini mo pahiyom. Huwag yung kalainan ng ilang palagway ni. Di na ko maguna-una niya, uy. Dili na. Biya na lang diya, ma'am. Aron dili na kabahuan. Ato na lang sa sala pagpaabot, ma'am. Ma'am? Ha? Ayaw na kasi tutok na ako, ma'am, kay mag-conscious ko. Dili man sa di ka akong gitanaw. Si Kapitan man. Happy na ako. Ako nagisigihan niyag tutok. Si Kapitan di ay. Uy! Kap, sabligan mo kukunin mo. Wala gini, Kap. Wala na. Duha na tang baho na ini. Duha na tang basa. Bawo ka. Wa kay ligo. Unsa? Wa kay ligo dudong. Ay mo rin gidangat ini ron. Ako na mahinoy. Nabaho na ini. Nabali! Naabot diri sa sala ang ilang mga katawa. Kanino tilang pamation. May namdum lang ko kani ato sa buhi pa si Anhin tiya. Malipayon kayo, mi. Bisan pa man kun kami rang duha sa among bahay. Kay pinangga kayo ko ni tiya. Di pa kasama sa matuod niyang anak. O ganunay ko niyang gipahimanguan. May tungod di Paulo o samahan ini. Kung may patuo lang unta ko ni tiya. Dili unta mahitubong mapalayo ko sa among dapit. Ay, sir! Mayong pag-abot, sir! Mayong gabi, eh! Na!
Oh. Hala, Uy. mga santos, intaon. Kaganina pa ka na siya ng hagi, sir, sa iya pag-abot ka sa opisina. Pasag di siya. Andam ng lamisa, sir. Sampiton ko na sa panihapon si... No! Oh, na, sige, sir. Giluto mo ba ang espesyal nga putahe nga gipaandam ko rin mo? Naluto na, sir. O sama sa imong gibando ka nako. Wa ko kini apel sa pagbutang sa lamisa. Awat sa man, sir. Hukaron ko na ba kini, sir? Ako na. Soda sa imong lawag. Ay, pastilan ka mga weird ba ni ining amahan og anak? Parihasab og mga utok dili masabot. Mga mistiso nga mga laban og Kay kung may lain pa lang kung kapaingnan nga musweldo na kung ingon ini kadako isip katabang ay dugay na kung miiskir na dinhi. Oy! Kay dako man tuon kong sweldo dinhi pero libre masatas nervyos. Masiging-siging ko kanunay ilabi na kung si Sir Orlando na gyud ang masuko. Ay! Naunhan sa gyud kong layas ni Sidis ba? Pila na ba katuig ang nakalabay? Hain naman ka siya karon mahimutang sa kalibutan in taon. Buhi pa ba taon siya? Nag-uban pa ka sila si Ma'am Ila hangtod karon? Ha? Usa mo ba mo ati mo niya? Ala. Anong nagbarong ka pa niya? Di ba ginan tamag ka? Namusod na sa lawak sa mga katabang? Lagi sir! Sir! Mamusod na ko ron, sir! Tani pa sila na mauna niya nga akong ipasabot. Weirdo kaayo. So sa pagbiya nila ni Sidis ug Ma'am Ila, gikan din sa mansyon, inguna ni ana si Sir Orlando. May ipaluto usahay nga lahing putahe pero dili niya ipabutang og apil sa lamisa. Unya pabiyaon ako niya sa kusina. So sa pila ka tuig inguna ni ini. Usay maglibog ko ug magduda. Pero usapay ako katungod nga magduda siya mga lihok nga iyahaman ding panimay og iya ra man kong katabang. Wa siya magkabantay. Nga misud na ko din sa iyang lawag. Dinhi sa underground. Nagkatuog siya. Oh, nagwapa gyud gihapon niya. Nakamata ka sa kong paghawak sa imong ngabil. Ug daling miatras. Di pila nakatuig nga niya ka magpuyo sa underground. Wa ka pa ba gihapon mausap? Magselebrar na sa iyang birthday ng atong anak sa sunod buwan. Pipila ka semana na lang ka na, gikan karon. Gusto ka bang magkakita sa atong anak? Karon nga dako na siya ug ulitaw na. Ang bugtong na tong anak nga si Paulo. Gusto. Gusto ka? Pasaylo nga dili kung na kayo masabot ang imong sinultihan. Sukad nga giputol ko ang imong dila. Ano ay kala? Dalawa ko sa akong anak. Dili ka na ba maguna-una sa pag-ikyas gikan karon? Gikan ako. Kay magkapilay ka na ba ka beses nga misuway sa pag-ikyas, sa paglayas. Bisam naman kung gibilanggo ta na ka dinis underground, ha? Dili kay magkatulo o magkalima. Dili ko na gani hapit maihap. Hinungdan, nagiputlan ta ka sa imong dila, aron dili ka na magkapanawag pagtabang. Sa sunod, kung musuway ka paghihapon sa paglayas gikan din bangag sa ilong. Dili ta nakasilutan sa paghigot sa imong tiil sa kanina. Kung dili, putlon ko na ang pikas ni mong tiil aron maglisod ka na gyud sa paglayas gikan ako ela. Nabalaan ka. Pagkamusta ako, hindi ka bebe. Maluwi ka. Mga uno na ta. O ginig kahuman, magdungan kita sa pagkaligo. Oh,
Gusto kong mutupad sa pagigda kanimo karon. Akong asawa. Iliga! Mahadlo ka! Mahadlo ka sa kagulingon ni mong bana. Baya! Bisan idaran ka na. Apan lahi ka gyud sa ubang mga babae nga ikauban ko ibabaw sa kama, Ella. Magpangita pagyapon ko nimo hangtod karon. Nasayod ka bang bisan makausa? Wa may tabong natuko uban sa laing babae. Human ko makighilawas nila. Kana, tungod kay diha lang uban nimo nga mokalma ang akong sistema. Ikaw lang hangtod karon ang mopakalma sa akong kaugatan. Busa dili ko nimo mahimong layasan, mahal ko. Dinhi ka na mamatay uban ako. Busa dali na. Mga una ta. Aron sa ingon dungan tang maligo. Maglidugdanay ta. Dili ko gusto mo pakita ka og pagsupay. I want you to submit to me. Sama ka niyan to. Gusto kong mabati nga ako lang ang imong gimahal ug mahalon. Kay ako ka lang, Ella. Ako ka lang. Ganindot yung tadaon sa imong ngabil kung magdugo na gumikan sa akong pagpaak. Mas musamot ang akong gana nga magtanaw ni mo. Oh, no. Mahal ko, ayaw pag-atras. Basag di ko mapahimo sa tamis mong mga ngabil. Nga bugtong ako lang ang nakaangkon. Dol! Ayaw mo kadlog. Di talaga pa akon. Pero gusto kong ikaw ang muhawak na ko. Sige na. Kiss me, my love. Hagkin ako. Nagpaabot ko sa imong hawak, mahal ko. Usab. Gusto kong hagkan ko nimo sama sa imong paghawak na ko kaniadto. Sa bago pa kitang nag-uyab. Sa makatamis ni adto ang gusto ko. Sige na. Hagki ko nga dili mo to ang imong luha. Sige na! Bangag silong. Kana. Kanaya akong gusto. Ganun. Gusto kong hungitan ko nimo sa pagkaon. Gamit ang imong baba. Sige na, mahal ko. Nagpaabot ko. Kabuta na ang pagkaon. Ugungitin ako. Show me how you love me, my love. Nailisan, napakaon og napakatuog na nako sa kapitan. Pero man gihapon mo sunod na mo din sa kwarto si Piolo. May pauli na lang ka siya, hawa magpahibaw na mo. Ay, bahala siya, eh. Nahinanok naman si kapitan. Mubiya na lang sa ko din, eh. Huwag yun makauna-una sa paglili man lang si Potensyano din siyang apuhan. Mayong pagpaminaw Mura sa lugi-tuyo sa Ginoo nga. Maabot ka ining napita aron katabangan ako sa kap. Manghihin na lang una ko. Sa dili pa ko mo pauli kay ganina pa akong nagsigig pugong-pugong ini.
Murag dili na gid maagwanta. Oh, kala ko. Oh. Ma'am! Bastos! Oh, sa to ko nakita. Nagubo siya og kada. Agay ko kamot! Agay kasakit! Piolo, nganong may pingit magas kasakit doon sa nahitabo? Lalukpitan na ako kamot paglamba di mo sa pultahan, ma'am! Unsa? Ahain man. Ma'am! Ay! Oh, Ang akong ilong! Nalambahan sa pultahan, ma'am! ay ngano bang hilig magay ka magbarog yun doon sa pultahan? Ay! O ngano nagubo man katanan? Bastos man ka, uy. Nakakita ko sa imong... basta, pagsulob nagbalik sa imong sinina, diha. Baho kayo! Wala ko'y masulob! O wasa ito alya din eh! Maungawa ko makagawas ko ganina. O diyang nagtuo ko nga nakabiya na ka o mugawas ang ko. Masige pagabli ni mo sa portahan. Og nakita na ko ang... Ayay! Paabot ako diha. Magkuha kong tuwalya sa aparador ni Kapitan. Nakakuha na kong tuwalya din sa aparador. Huwaman ko na lang sa ding t-shirt og karsonis ni Kapitan aron makailis siya. Og di na ako makita ang iyang dakong... Ay, kahugaw na biya sa kong huna-huna, uy. Nakakita ko og dili na ko angay makita. Pasaylo mga langit. Huwag itaon to na ako tuyo ang makakita ko kingon ato. Ingon ato di ang purma. Kada... Oh. Ay, sa gining piolo ba? Iya gining sa... Ayay! Murag, sipo na gini ay. Kanina pa ko din sa sud sa panyo niya, naghubo ra. Nalabhan na hinuon ako ning ako sinina nga nanimaho. Pero dili na ako mahimong isulob ug balik kay basa kayo. Musabot panuhot na ko ani. Piolo, Ma'am! dawata ang tuwalya o. Niasay sinina ni Kapitan. Ako sa gihuwamon aron may mailisan ka. Salamat, ma'am! Ma'am, Ha? ang tuwalya og sinina. Oo. Dawata. Salamat. Isira na nako ag balik ang pultahan, ma'am? Ha? Ako isira? Oo. Natural. Sige na, isira na. Sige. Diyos ko. Murag kinahanglan na kong mga umpisal ini. Nakakita ko sa dili na ko angay makita. Kada ko sa iyang... Ay... Ingon pabitaw ko, nakasa na gid akong mga mata. Salamat sa tuwalya og sinina, ma'am. At talangon niya ni Kapitan pasalamat. Inig-uli ni mo, ana. Laban ko sa ni ma'am. Sa dili pa nako iuli. Dili ni mo palaban ni nanay ni mo? Kuan, tiguang nas nanay eh. Nya, ako paging palabhon sa akong mga bulingon. So, ang imong uyab ang manglaba. Wa pa sa kuy uyab. Karon? Sukad! Pakakon. Lisod ba tuhuan nga wa pa ko maka-uyab og sukad, ma'am? Lisod. Sa imong bayhon, dili katuhuan. Oh, kaya nga naman. Ang sabi akong bayon. Gwa. Basta. Kasagaran sa mga lalaki karon, wag tuo ang uyab, ana. Pero wa ko ma-appeal sa kasagaran, ma'am. Bahala ka. Dili mo sa ko interesadong maminaw. Di sa ko interesadong mahibaw, ana. Niya pa day mo? May kimigawas kag balik sa imong kwarto. Mamauli na mi ni ma'am. Ikanay bahala ni kapitan. Ma'am, tana. Ha? Tana. Oh. Let's go. Hoy! Kaniyot lang!
Unsa ako ni bala ini? Hoy! Yulo! Nganong ikuptan na mo ang kamo ni Denise, ha? Nganong ibitad din mo siya? Hoy! Ibalik si Denise dire! Hoy! Shit! Shit! Makalagot! Dilian akong nakatagpilaw inina, oy. Human ko magkaligod dito sa akong banyo sa kwarto. Pa sa kuitog tibok gabi, god. Dinhi pa rin sila. Ilagi na yung giyatiman si Lolo. Tao, may noon. Dili sa tunako kaya nga timanos Lolo, eh, kung ako rang usa. Kabaho atong tiguangan niya, hugaw pa yun. Ew, kalood. Kasukaon mamanggani ko. Bisag na gunahon na lang ko ato, hangtod karon. Hey! Be, liliun ako, Bi, kung nahinaan ka ba? Uy, naghayang ang tiguang. Dagnang nga pang bapa. Lain na di ay kung matiguang na, oy. Gidli na kitanahon. Sus, gikanis Lolo. Kung chicks pala ni siya, nga naghigda, unya, naghayang. Jesus! Tuparan din ako. Uy, gusto. May kay nahinanok pa siya. Suway yan akong pagitag balik ang iyang butanganan sa kwarta, be. Hini-hini lang, ha? Haim yung kahat niya hipos ang iyang kwarta, no? Muhinay ko sa pagsubi. Ako naman natanaw ay ang aparador. Ang ilawom sa kama, ang iyang lamisita. Asa pa man, ha? May sekreto baka ang butanganan si Lolo din sa kwarto para siyang kwarta? Wa man sa jud ko makakita sukad. So yan ko gani sa pagtanaon sa kang kaakoy. Basin pariya sa salida ba? Sa TV, may sekreto nga taguanan din eh. Maabiling sahog. O baka kining bongbong. Tagsitagtaong ko ni sa paghikap po. Kinahanglan. Hangtod na makit-an ako ang iyong kitaguan nga kwarta. Makit-an ko lang ka to. Paldo na. Hay! Kinahibaw kong dako kayo tinipig ang kwarta ng tiguanga. Wa ka na unyay mahimo, lo. Oras na makit-an ako ang imong kwarta. Kinakasiguro ko na dili ka na usab mahinomdom na ini kay giango-ango ka na. Suslo, matay pa ka, lo. Lipay pa ko. Lo, misigang yung mga mata. Nabisosis pa ginawa. Lo! Lo, unsay! Hakbiyan. Ganahamday kong matay ka, lo, no? Nganong tabangon pamanta ka? Pasagkan ka diya, magkaging, oy. Makapahimos ako sa mong kwarta. Murag nabisosis pa ginawa. Hagok? May hagok siya kalit samtang nagsiga ang mga mata. Ah! Ngigagod! Suroy! Lo, nagmata ka? Mas nisamot ang kusog ang iyang hagok nga akong kasangpit. Hoy, lo! Hoy, lo, pagtarong ba? Nagmata ka, oh! Nadayon na ka! Hoy, tarong, oy! Nagsigam ko ng mata ni mo, pero naghagok ka! Usa ka, patay na ka! Kalit na usab nga, biyunong ang iyang hagok, o gapiyong siya. Nganong murag kahilakon may noon ko nga. May piyong sa balik. Ay, bagool sa day kulo, kung mawa ka, mao ka na akong napamalandungan karong gayon na. Mag-uul sa day ko na imo na kong biyaan nga dili pa di mo mabili na ako ang tanan imong katigayunan. Mo nga dili ka pa mahimong mamatay, lo, ha? Nga dili pa nimo mapasunod na ako ang tanan. Kisa higayon nga maangko na unya nako ang tanan nimong katigayunan. Dili na jud unya ako maglisod sa kwarta. Dili na ko kinahanglang maghago. Kaya ako nimo dawat sa mga abang sa imong mga apartment ug sa mga jeep pasaheroan. Time pa. Nga na magpaabot naman day tuod ko nga mamatay ka.
Una pa ko mudawat sa mga abangan nga, mahimo ko man kaayo na ron bisan buhi ka pa. Kay giango-ango ka naman. Sugod og balo, ha? Ako na yung manguligtas sa mga abangan sa sakinan. Lahuson ko ang parahian gikan sa eskwelahan. Mahimo na gud untang dili ko musuod sa imong klase, Ma'am Denise. Pero ma'am, mingawon man sab ko nimo kung dili ta ka makita. Ha, mangmuskwila kunuhay ko. Pasim pa di ay. Kay kung dili ko makapasar sa klase, makapasar ko sa imong heart. Niya na tas akong giabangan. Nahatod ako nimo. May gusto ka pang isulti? O pa mong ka mo biya? Ma'am. Sultihin ako. Unsa man na? Sige na kami buhaton pa ko. Kuan. Lahosa. Ma'am, Unsa? ang akong kamot imo pang gikuptan. Unsa? Oh. Dili ako mao mikupot nimo. Ikaw, nalimot kang ikaw ang miguyod na ako ganina? Gikan sa ilang kapitan aron mo biya na? Unya, Ibaw sa kagkupot, ma'am. dili na tinuod. Gisimang ka. Maunay tinuod. Dili ako ang mikupot, ikaw. Sige. Ato na ko, ma'am. Good night. Piolo, Yes, ma'am. pagtuon, ilabi na gyud sa akong subject. Dili ko gustong mahagbong ka. Salamat, ma'am. Ato na ko, ma'am. Karon pa ko makakita. Mupo man din niya ang karsunis ni Kapitan. Ingon man ang t-shirt ini. Gamay na lang og mahimo na ning crop top niya. Pero, ang ayan gihapon siya. Bisagon sa patingali yang isulob. Pagtuon, ilabi na sa akong subject. Dili ko gustong mahagbong ka. Concern siya sa kong grado. Saan man ako pagtuon ron? Diba sige mo hinuog balik-balik sa kung hanahuna ang iyang gingon nga dili siya gustong mahagbong ko. Concern siya na ako. Ala, nahinumdum na hinuon ko na. Nakita niya ang tibok na akong lawas. Nga hubo o mitutok siya magkadyot sa akong ubos. Hinuon. Ikapanghambog man ka. Diba, Junior? Diba? Ay, ni Tando. Tando mo. Tando na siya doon. Hanggaw na yun. Puyo, ha? Puyo. Dili, ha? No. Ha? No. Behave. Gusto mo layat. Pagpuyo gani. Nangisag kong buang. Lagi. Kwapa si ma'am. Sexy kay gawas, diba? Hamis kay niya puti pagikayo. Himos kayo nga puti, no? Niya, Diyos mio. Nindot kay sampot, diba? Lingin kaayo. Lami kay kumoton. Samantaong kami samot namin noong kapangisog diha. Puyo! Ayaw ang iyang sampot ang hunahunaa kay magkahunahuna kag dili mao. Ang iyang kalamurok na aping ang hinumdumi. Nga lami kay kumuton ug ang iyang mga ngabi nga lami kay hagan. Ma'am Denise. Ma'am. Piolo, Ma'am? Hiya ka. Agkay! Manghapak mangguga ng notebook na ko sa akong unay. Na mabugo gani ko na. Ay, mabugo ka magugusgo na ako. Bebe, Ayaw lang. Nagunsa man ka din ha? Nag-study. Study? Ha? Nagtuon. Study din na nagsige magkagapyan sa imong ubos? Unyahag ka ng notebook? Ang sanay? Gibuhat ko, nanay? Woy! Ikaw ha. Nanay. Ipa-eskwela, beti kag balik do, aron magtarong ka na sa mong kinabuhi. Wa, beti ka pa-eskwela, balik aron maguyab-uyab ka. Bebe, kana inoon, bebe, sultihi ko. Kinsa man ang babae nga imong naibgan sa eskwelahan, ha? Estudyante? Ay, Diyos ko! Ay, nalagay, madisgrasya o niya na nimo, maproblema pa ta. Nanay, wa. Wa, bantay man bitaw, ha? Basig makabalita na lang unya ko nga may uyab ka na, ha? Wa gani. Di gani pwede. Bawal. Unsa? Bawal. Good na ka ng eskwela, paban mo. Di, manggod estudyante god. Unsa man day, may sta. Ha? Dili, Dili mahimo. Labaw pang bawal. Lagi. Pero kung kadto si Ma'am Denise ang imong panguyaban, apo, ay kadto. Sugot na yung kuwanto. Di lagi mahimo, Ay, nay. mahimo ra lagi na.
Kana pa'y maestra ang imong nagustuhan. Lo. Pwede ka nang muundang. Usa, nga di ko Human ginunong ko sa kong pagtuon Aron may ikapanghambog na unya ko ni ma'am someday. To ara. Oh. Ha? Karon may angkon ka na. Si ma'am gyud lagi ang imong nagustuhan. Nanay, uy. Wow, Ay, uy. naligas na imong babaeng ka, ma'am. Si Ma'am Dennis, no? You are dirty-minded. Ah. Ha? You are dirty-minded. Inglesan ako. Di lagi, nay. Ay, garagod. Mapatian ka suban. Ay nga no, manday nga bagay man mo. Kauyon man ko atong bata agod. Gwapa, unya, butan. Matinahuron pagid kayo. Gusto ko niya para nimo, apo. Siya gusto na kong himuon nimong asawa, ha? Ayaw gyud kong nadiglain, Piolo, kay malintian ka gyud nako. Lanay. Sila nay. Lulag nanay. Ah. Nay, way gusto si ma'am. Nako, kasabot ka, nay. Pes, mangita tagpagi nga makagusto siya nimo. Nay. Ay, ikaw ba? Ayaw pag hinay-hinay. Good kay maunhan ka unya suban. Kanang iyang kagwapa na. Daghan ka ayong mag-apas ana. Basig magkabuang ka unya gukod kung maunhan ka na suban. Nay. Panguyabi unya na si Ma'am Denise, ha? Usa. Lula nanay. Baba ni mo, bawal gani. Adi, lagit sa... sige. Sige, di ka. Sige. Ay, panguyab niya. Ako'y manguyab niya. Untwa? Ako. Saman. Nanay, gido. Tarong niya ba? Katarong, ana. Ako'y manguyab niya. Para nimo. Aron dili mabawal. Nay. Ngani ay, ani tay. Saman. Mangharana unya ta ni Ma'am Denise, ha? Unsa? Nay ha, puyo na ha. Nono ha, Ay, nono. kamao ka mang musista, di ba? O niya, mayo kag tingog. Yoy. Hanggaw naging kay Denise kung dili pag ikanya sugton. Gwapo na, may pagtingog. Si nanay ba yan? Tarong niya, nay. Ikaw komedyante naman ka na Ay, komedyante, bagod taon, wag yung ko magkomedya, Piolo. Tinarong ning akong tuyo ni Ma'am Denise. Gusto ko nga siya ang mamahimo na kong umagad. Mao nga pag-practice na daan ko nun sa imong kantahon. Kay mag-uban uya ta sa ila aron mangharana. Nay. Ikay kanta, pero ako'y mo diskarte. Sulbad ang problema. Dili naman na bawal kay imon mang lula ang nanguyab. Dili ba? Parehas naman ko ng istoryahan, nay. Dili gyapon po mahimo. Ginadili ang relasyon sa estudyanteng maestra. Nga no, bitong gipa-eskwela ko nimo. Ako pa man hinoon ka rin sa daan. Joke. Joke. Sige na, nay. Kay mag-study pa ko. Basta pag kining may masud na sa akong utok ba. Katugda dito ka. Yun na. Gaya ni mong tugo tiguang na ba ka? Ay kanahan kaginganlan ko di magtiguang, ha? Aga, Tiguang di ay, ha? Tiguang. Agay, mga pak, mga ganay. Da. May pakapin pang kusi. Agay, ay. Paano lagi? Ano sa ba ganay? Tiguang niya. Tiguang lagi ka, pero gwapa ba? Gwapa sa mga kawin. Ay... O sa kay mayog si Kapitan ang atong haranahan, nay? Ha? Ano ba nga? Banahon ni mo si Kapitan. Kadang parehas may giango-ango na paringon? Ha? Nay. Sabot ka, kasabot ka? Kasabot ko. Masapi pa din na, ha? Malimot na may sa mong pangan na mong duha. Malimot na sa dunya migdog. Ay na lang, tabla ragwa. Get 1/4 sheet of paper. We will have a short quiz. 1/4, ma'am? Ala, balik-balik. Kung wadi makaklaro, dili day mga nagbalik, bayot ka. Bayot, klaroan na. Ikugan. Ikaw, pakan. May problema ba diha sa luyo? Ako mamwa. Ambot lang si Manang Dere. Hoy, bayot. Gamay na lang siya kakuwang na ko, ha? Okay, question number 1. Ala, magsugod na. Ano pa ko'y papel? Go'y kong papel, pi. Unsa? Ay, way papel sa inyo. Mangayo ka ko kunaa pa? Go'y ko pa. Di ko ay. Ay, giguha. Number 1. Ay, ahak ka. Ni, ay, ahak. Di kayo. Ako na yun. Ay, magdali. Dali ko. Papilaan niya. Huwag sa mama. Baya, ay, gisikwat man akong papel. Dahon! Oy, nahuman ang yun. Ang last subject. Yeah. Sabi din na ma. Magkapahuay na kong tanaw sa dagway. Ano ko sana kong classmate. Seatmate pagyot. Ay, makalilak na yun ko. Makalilak na akong eyesight. Ako'y imong ipasabot, bayot? Ambot lang. Dahom kay ka. Dahom kay siya. Yun, kay seatmate man ta. Ay, dahom yun. Bala ka niya ay. Bara na dyan kang bayot ka da. Tuon dyan kang atrasan ka, ha? Karon niya bigawas ng atong maestra. Larutan ta kaskila ni mong bayuta ka nga nipis sa kaayo sa sige ni mong ibot. Ay! Yan ang mamok no!
Kilabay! Kala! Di ka bayan ka na yung mga kalat! Ay! Lagi gini siyang di kumutokol. Kadali na ba gini mga alsaw ng ibondak? Ha? Ayoko kugusa ba niya? Ay! Ang ako mo! Ay! Sudah na supat. Ay na nagpatulis Clover kay babae na. Be, ambis Clover, be. Be, ihatag siya na ako. Buhay ko, Piolo! Ayoko alsa! Daoy! Hindi lang siya maalsa. Ako yung alsa pa, papi. Dahompod ka! Ay, diri ako! Kung gusto ko ni mo, ha? Ayaw kong ibutang. Kung ibutang ko ni mo, bugnoon ako nagbalit ng bayutan na! Yes, wanya. Di ba tika hubuan? Apili mong panit akong hubuan. Atya! Subukan ng Piloy. Linaw na mi. Pasag dinis lang mag-away ko. Huwag makilabot. O pagsagdan na mo sila nga magkagubot. Ay, sus. Papapil yung kayo sa kung saan. Mugiro. Hoy, Potensyano. Oh, Kung doon na kay problema na ako, imo na ng problema. may problema yung kunin mo. Gunit Clover ha, mahug ka. Hoy, kanaon ako. May problema yung kunin mo, ha? Unya, unsa man? Isu ka? Sige. Isu ka na. Una, oh. Sige, una. Potensyano, hay pagbinata. Ah, bata, God. Bataan ka rin kumon ako, ha? Una, usumbag, eh, ha? Hup. Kasi ko lang nimong laki niya. Hoy, ikaw naman, pabutang sa pabutang. Pagkay binuha, Aron. Makita nila. Kabarya, ganahan ng matang. Pagkay may Aron, makita nila kung kita siya may laki din eh. Ang dili ko! Abay! Kugus Mabutang mo ay! Kaya magdiwas ka! Ayay ka di ha? Dili ko gusto. Mamatay! Dili ko gusto mo patol, di mo Potensyano kay Gusto ko na. dako ko pagtaod sa imong apuhan. Ay, tahon. Pagtahon Limot ka ka? na. Limot ka? Apuhan dito ni mo nga diliman. Ha? Kaya ka nakasumbang sa punto ni Piolo, ha? Maingko, ganin ang gwapo niyang naong bantay ka lagi niya ako, Potensyano! Ay, kung una kong sungay, be. Ha, kanaw, ha? Doktoy, ha? Aray! Ang akong nose, ilong! Nagdugo ang akong ilong! Imong giwiktan! Agay! Ay! Mauna yung nosebleed nga. La! Tanawa ka mantay ka, ana. Unahon man. Sultan na. Sabi ka niya, Clover. Ha? Hindi mo ka manaon. Nakauyo na ganihaw pa ko si Papa P. Dahon. Kailangan na diha. Kung di ka gustong birahon, taka. Biraha ako na suya ka. Tukag, kuguson sab ka niya kung ikanaog ko. Gunit kita niyo ko. Palagi kong ikalit ang hagbo. Nagani na ako pupos, che! Sorry. Unsa pa yung tabo din eh? Ay, Ano nakatungog kong kagubot, ha? Ma'am! Si Piolo, may! Siya na kuna-una, tanawa, ma'am, oh! Awa, nagkadugo ang ilong iyang isumbag, ay! Ay, alay, bagakon siya. Bagakon. Tinood na! Bitaw, awa, tanawa! Magtanong istorya, oy. Ha? Hay, magalaban. Para sa itong tinuod ni mo. Ha? Para sa itong tinuod na ni mo. Ha? Huwag kay klaro, oy. Ikaw ba yung Kabantay klaro? ka na. Wa kay klaro ikaw. Ay, halala. Nangito yung second round, ay. Ay, kung na! Ay, kung anak ka, huwag yung kumadlok ni mo! Enough! Daan pa kumingon. Piolo, nganong gisumbag man nimo si Potensyano? ma'am. Ma'am, nasuya mo ko na siya na ako, ma'am! Ay. Mong gisumbag ko niya kalit, ang buta na niya, ay! Kung anong suya ang kisya na ako! Igor gani kong, mipadlong nilang Clover o Jordan nga, nagbugno, nasuko siya, ma'am! Is this true? Daan pa kumingon ka. Is this true? Ikaw doon, mingon sa kang ma. Piolo, Ma'am. Mawag ni tinuod, ma'am! Mawag ni tinuod! Hindi! Ikaw lang insulte. Anya kami ito, ah. Ala, ha? Bagakon siya. Bagakon bantay kong anak. Bisan siya rin, magsige ko na. Nawit ka na inoong nadugay kay Laptanon. Laptanon man Kumiyuta ko, taka magtabi, oy! Isunod ka ron! Oh, awa, ma'am, oh, awa. Potensyano, Ma'am? magpabilin ka, ha? Huh? Magsulti ta. The rest, mahimo na mong mubiya. Hanta na, Piolo na! Oh, Clover, ang imong kamot. Ni, kugus mo ganina. Ah, bye, ma'am. Ay, bye-bye. Ikukus Ay, na bye-bye. si Clover Ha? kanina. Sige, may pagkakapyot niya, ha? Ha? Ma'am, unsa may atong presultihan, ma'am, ha? Magsabot na bata? Sa umaabot atong kasal? Unsa? Aray ko, sakit sa ilong eh. Ma'am, kining, alang kayo pagdali, mama?
Hinihina lang una ta ba? Uyab-uyab sa tagkadiyot ba? Unya, tilaw-tilaw gamay. Nya. Sige na, sige ma'am. Lipay lagi ka na ako. Denise, sige. Mahimo ba potensyano? Hmm. Kung wa kay pagtahod sa imong apuhan, lahi ako. Kay dili ko pareha sa mga babae nga nalambigit nimo, nga imo rang sayon-sayo nung pagkuha. Hard to get day ka, ma'am. Ang imong kandak ang ato istoryahan. Nga naman, unsay problema nimo sa akong kandak, ma'am? Potensyano, dili kay ang imo rang mga classmates ang nakabantay sa imong batasan, kung dili lakip na ang ubang mga advisors. O kung dili ka pagid mag-usab, tingali sa kandak palang hagbong ka na. Mao ba ka na gusto nimong mahitabo? Ihagbong ko ninyo kay wala mo magkauyon sa akong batasan? Ha! Ma'am, lain mo batasan ang mga tao. Mahimong wa ka magkauyon sa akong batasan. Pero may mga tao nga nagkauyon sa akong batasan. Kaliso sa og, ako rin mo adjust abi kay estudyante ko. Adjust sa mo mga maestra kay gibayran mo. Og mao ba ka na hinungdan nga ubos kayo ang imong pagtan-aw nako? Kay sweldado mis gobyerno? Amo mang tax ang gihimo ninyo sweldo, dili ba? Ang pangutana, kung may nahatag ka bang tax nga pabuhi ramang ka? Hehe, si ma'am ba? Maninood. Potensyano, please. For once, pag seryoso na. Wa na mo paurong ang imong edad. Nagsige na kag-abante. Hinaot pa unta nga imong idungan ang imong buot ini. Matig ko akong dali, ana. Ma'am, kibaw man ka ng YOLO? YOLO, you only live once. Mao nga mag-enjoy ta. Mahimo ka mag-enjoy while taking responsibility with your actions. Look, dili ka nalain para nako. Kamo ni Kapitan. Sama na mo sa akong kadugo. Hinungdan nga concern ko nimo. Ilabi na gidi, Kapitan. Dili ko gusto mo disappoint si lolo nimo kung dili ka makaapil sa pagkapasoon niya. Human ining tuig ka. Tungod lang sa imong batasan. Clover, di ba mingon man ko nimo nga una na lang kay paabuton pa nako si Ma'am Denise? Ngano nani? Gusto ko makigsulti niya. Mituon naman siya nga wakay sa. Si Potensyano ra gani ang iyang gipabilin. Di ba? Siya ra may gipakigsultihan. Mga na ba? Mo duty pa ba ko karon kay Friday ron dagaro customer sa club. Musayo ko gikan. Ganun di man lang kamuundang na imong trabaho karon, Clover. Ay, manigibuhi na ako sa akong igsuon ha, o sa akong kaugalingon. Pila ka tuig na hinong ko na trabaho, ani. Naanad na ko. Mura naman lang nigwa na ako. Kada mga libak, ay, di na ko dutlan, ana. Dili ko mabusog kung maminaw ko sa mga libak sa mga tao na ko. Matag sila mo pakaon sa akong manghod. May lain pa man trabaho nga mahimo nimong sudlan gawa sana. Ansa man? Waitress? Pila na ba sweldo anak nila? Unya maghuwat pa kong kinsinas. Samtang kining akong pagpamukpok. Kada gabi ikaw makakwarta. Ya, bisan kisang lalaki lang makagamit nimo. Da, ikaliguran na ako, inigpaulit na ako eh. Wala, limpyo na ako. Ay, kabala ka. Dili ko pa-kiss akong customer. Bao nga, okay na good ko. Mag-kiss ka na ako. O gusto pa? Ay, kadlok mo gamit na ako. Kay magpa-hygiene man sa kusigigod. Ay, Clover, wa ko mag-apa sa anak nimo. Anya kay ako nag-apas man ko ni mo, be. Clover, seryoso ko. Seryoso, masagani ko. Dili lang halata. Clov, Kinuot ko to. Halos kada gabi ikong may customer. Lain-lain lang. May mga batanon, may tiguang, may puriyagaba kayog naong, may turaan sab. Kung magkaswerte. Pero bisan makausa, mutuo ka man o dili. Huwa dyan ko mo bati og lami. baba nimo. Tinuod bitaw. Napatas ko sa eskulan. Tinuod man sab. Mamang gani nga sige kong panghagad ni mo kay mo tilaw kog lami. Clover, nangumot ka sa kusang pagpuyo. Puyo. Kabusok yun. Puyo ba? Puyo ba? Ibalitok ti karon. Kalamay ka, ini kumot-kumot doon. Labi na ako nung ay hapin. Sige na. Una na pauli ka. Ay, dungan lang gutag ko. Clover. Ay. Kinapa. Patilaw ako ni mo. Dili ko mo duty sa club karon basta patilawan ka ni mo. Paminaw. Itangkag ra ng dunggan nimo. Ano ba? Paminaw. Mura ka nag-akong igsuon.
Nakasabot ka? Mao nga imposible. Nga doon ay mahitabo na itong duha. Igsoon? Ay, makalagot lagi ka. Kaluot ni mo, uy. Igsoon, gyud. Huh? Naguna-una, gyud ka nga igsoon ta. Mao ba? Nga samtang dugi na tikang girape sa akong una-una dong? Huh? Kung mahilis pa ka no, dugay na kang nahurot kay gisigihan na tikang tila. Tinuod lagi. Dili kay tilang lang. Hilom ha? Hilom na. Dili mayo nga. Pabukon ng babaan eh. Wa ka na makilagprino kining babaan eh. Ulit na lang nita. Ihatod na ko. Masulod ako. Promise. Kung magkasulti na ni ma'am, papasin ko sa inyo. Promise lagi. Promise? Lagi. Bantay ko. Maligo ko daan. Bahala ka. Ay, mabas na kay inig. Abot na lang ni mo kumaligo, uy. Sa'yo makakamudyoti ron. Kaligo na lang daan. Aron di ka malit. Inig abot na lang gani ni mo. Aran dungan takaligo. Bonsoir. Ako'y sabunin mo. Sabunan taka ka ng wakilaktaw. Hasta pa ang imong lapa-lapa. Naglakaw na siya paingon din eh. Sige na. Sige na. Pag-una na, musulod lagi ko. Promise. O lagi, promise. Yay! Ma'am? Kalamigit, uy. Tarungon unya nato, unya. Kiniking mapayana. Nakita ni Ma'am Denise nga may kisi Clover na ako. Ha? Minus 99 ako ni Ma'am. Magtuon na gini siya nga uyab ni Clover. Oh, milapas na siya sa kunay mo tangan. Sundan ako siya. Ma'am Denise! Kaliot lang, Ma'am! Nga bang murag misa ka man lang akong balhibos ng kuko sa ako nakita. Nabuang naman tingali Ma'am! ko. Ma'am Denise! Kaliot sa Ma'am! Bahala ka niyang magkukod ka. Ma'am! Ako'y dana na imong mga butang, Ma'am. No, thank you. Kaya ra na ako. Ako lang ko, Ma'am. Okay ra lagi ko. Kaya ra. Ma'am. Yes? Next time, Mr. Sebastian, kung may tuyo mahitungod sa atong klase, dili ko nimo i-ambush dinis gawas sa eskwelahan, ha? Mahimo ka kayo mo approach na ko sa eskwelahan. Sorry, Ma'am. Kuan man gud, Ma'am. Mahitungod sa nahitabo ganina? Gipakigsultihan na nako si Potensyano. Dili, Ma'am. Kuan, kaning, mauwaw man ko nimo, Ma'am. Giat nga na hinuon ko nimo? Karon pa ka mauwaw? Ay, de, no? Kuan, Ma'am. Sige na, sulti na. Nagpaabot para ba nimo sa ila ang imong uyab? Ha? Kinsa, Ma'am? Wa makuyuyab. Magini nakapaitin yung mga lalaki, no? Kay denial kaayo mo. Muramog mga uwak nga bisag nagtangag na, moingon lang gihapon nga wa. Pero mo malit tinuod, Ma'am. Wa kuyuyab. Wa ko'y tayong para ana, Ma'am. Tinuod? Yes, Ma'am. Focus na ko sa kong pagtuon karon. Di maayo kun mauna. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman ka na unya sa pagtuon? Likay lang una sa mga babae ron. Apil na ka, Ma'am? Ha? Onsay na Nganong may pahiyom ka? Sorry. Sorry, Ma'am. Kuan ka ng... So, unsa may imong tuyo? Si Nanay Monggod? Si nanay nimo? Ngano? Yes, Ma'am. Kuan ka ng... Kining paagtuon ko no ka sa amo, Ma'am. Adto ko no ka papanay haponon ko no, karon? Adto ko no ta dito mag-dinner, Ma'am. Palihog lang kog ingon ni nanay nimo nga dili lang una ko karon. Kay may mahinungdanon pa kong lakaw. Oh, may lakaw ka? May lakaw pa ko, uban. Uban na ko! Randy? Madayon ba ta sa tong date karon, Denise? Ha? May date mo? Dili ba, ma'am? Oh, sige. Date mo. Diyan na mo, Ma'am. Sorry, listorbo, ha? Uy, suko to siya. Ha? Ayaw sa ipa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Marva Alboris. P.S. Love you. O palihog day ko no o subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.